Mamaw. Ayan mga kasapul, oh. Tali ko yung mamaw. Na kulambutan. Tablet ko na pinaka. Malaki ko lahat. Ayan o. Laki. Ang laki ko. Ang laki. Laki. Mamaw.
Sabi ko, kadakol ka ng sablay kinig ko ako, pana. Nakakalanganin ako. Sablong ko sa pana. Kadakol kong sablay, pero surti, mantana dali ko di. Kung sa di kaya, usok. Lima, empat, lampas. Amo na yung pinakadakulo. Ubadaw. Yung usok, sadit. Kadakol kong sablay na ano. Mga radit-sadit. Ay so tama lang. Labo sa doon. Malaking ang huli ko. Oo. Dokulo. Oo. Sa tuliki ko mga dara mo. Tiri ko yan. Ay, dokulo ay. Prisot ba niya ka di sa pakikuhaan ay? Di. Pasil ko pagkukan. Nasugat mo so kakuhaan no? Sa nang pana. Kay di baktulos. Dokulo na ay. Ha? Try mo nga patong dito kaya. Ayan mga kasapol oh. Dali ko yung mamaw. Una ko lambutan. Ayan. Pinton ba natin kaya para makita niya kung maglang kilo yan. So, may Lima. bayar na. Oh. May bayar na si Bossing oh. Andiyan oh. Ay. Edit na sa edit. Edit mo lang. Ha? Basket. Edit mo lang. Pag mo kami tali. Edit mo lang. Nagip lang. Okay lang yun. Problema yan. Sige lang. Yaman. Daman sa bang. Kulang mo na 5. 4.9. Ano? Isang piraso Isang pala. piraso. Magkano na? 500. No. Piraso pala. Yan oh. Sabi oh, ito laki oh. Ito na. Cool. Taring kuwat. Yung ganito kuya, magkano ang kilo nito? May dadala na ako. May dada. Ading kasili. Kasili. Kuwal. Ayo mo siyo. Bulang tinik. Yung, ang laki oh. Ilang kilo yan? Lagpas 1 kilo yan. Ito, ilang kilo to? Lagpas 1 kilo yan. Uubusin na oh. Ubusin na. Continuous nga video. Tinda. Oh. 700. Usa. 6.9.